man ang gagmay kay lisod kay dakpon be, dire be. Adto day ko sa gawas mag-study kay igang kay sa sulod oy. May dito sa gawas kay Crisco kay hangin. Oral ba yami ugma to? Study day ko para ugma na ako'y ma-answer dili ko masiro. Sino-sino ang mga bayani? Pambansang bayani ng Pilipinas. Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio. Dir, hapito na to si Kirara kay manglaab tanin niyo ba? Sige, asa man pud manglaab? Ato ta ila dudong pawit. Sige, tara. Apolinario Mabini, Emilio Aguinaldo. Kirara, nagunsa man ka diha? Uy, nasuroy lagi mo Maria Claire. Nag-study ko para sa tong oral recitation. Ayaw na si study diha, manglaag tayo na dudong pawiks ba? Tara ba, ubanta? Nag-study man ko Maria. Ayaw na sige study diha, Kirara. Ako manggani, wala manggani ko nag-study. Howd kay ko na do, daghan kay ko gisulat dito nga bayani na puno ang akong notebook. Kagamay ra na imo mga bayani, ako daghan kaayo. Na, 40 points biya ni Maria. Ni wala mo mag-study. Dili naman mi kinahanglan mag-study, kay mga bright naman mi. Dapat tanawon ako sa imong mga bayani, be. Kagamay ra na siyam ka buok, ako daghan kayo puno gud og papel. Ako bakton. Hala kadaghan si imong bayani Claire, napuno imong papel? Oo, tara na, usa pa may dugay-dugayon nimo. Wala, basig ko saban ko ni mama ba? Nag-study ba ako? Unya na lang inig-ulit na to pag-study. Asa man day mama? Tu sa merkado. Ato, aman day sa merkado. Tara, dugay pa itong uli. Gani, tara ba? Ako sa ning hipuson ha. Buban lang ko sa inyo ha. Unya lang ko mag-study. Tara na. Tara, para di ta maabtan si mong mama. Mabakas gudong paawik si... Paspasan ko ni og hagbat para makauli ko dayon kay mag-study pa biya ko atong oral lamo para ugma. Forty points ba atong oral lamo do muning paspasan ko ni aron makauli ko dayon. Hala, si Dudong Pawiks man guro na oh. Iya man siguro ng papa. Ubito. Tao eh. Lumay na rin kulang ani. Para mahuman. Paspasan ko ni. Tawaga, Claire. Ikaw lang, Maria. Dili ko, uy, basig ihapa lang ng papa. Ikaw na lang, Kirara, tawaga ka. Ikaw lang Claire. Sama na, uy, sige, ako na lang. Dudong Pawiks! Naman sila dari. Yung sakit tuyo ani nila eh. Asa mo adto? Dali! Diriya, asay mo ha, nangita man me, kay magdula ta. Perte jud mo ba? Unsa may tuyo ninyo di ay? Magdula ta ninyo Dudong Pawiks ba? Gani, undangi sana oy. Gandi, di undang mangganig study si Kirara. Kay magdula mi diri sinyo ha. Ako kay nang gipaspasan akong trabaho no kay mag-study po ko iniguli na ko ron. Ay na pag study diha, magdula ta ninyo. Sige na Dudong Pawiks, magdula ta ninyo pasundugon ta sa akong mga bayani ugma. Back to back man to ako ah. Sige na Dudong Pawiks, ni undang gay kog study kay ni uban ko sa ila ha. Nya no kung gabi study gud. Na, masiro ta ni ugma. Anong masiro man nga kadagan ato kong bayani pasundugon lagi ta ka ugma. Sige, unsa man pud atong dulaon? Tigsutan niyo Dudong Pawiks. Sige, kay lingaw kay nang dula ba? Nya na ko manghagbas oy. Tara dula ta. Sige, kauban man Kirara. Sige, kauban ming Maria, tanaw na turon. Gamay kay na si Kirara, gagmay kay nagtikang. May man ang gagmay kay lisod kay dakpon be, dire be. Gukda Dudong Pawiks ba? Panool pa diri Kirara. Oh. Kirara! Oh, dakpan si Claire. Dakpan, bulag karon Claire. Si Kirara na lang isa. Sige, ambak na Claire kay bulag ka. Kaya among libutan si Kirara. Kirara man gud ba wala na gisugat si Marian. Dakpan na nang ko. Tanawa, hinay mo kay kamudagan good. Bulag Si Kirara pod kay wala po liputan ka nagtanaw. mama ron Kirara. Dito ka dapat kay dari ko liputan sa si Kirara tara. Dali. Kani. Liputan to ni. Dari dulu. Dito ka dapat. Dito ka dapat. Ay, wala
Bantayan jud kirara, ayaw pagpalipat. Bantayan tong base ha. Wala ka ni. Wala. Dakpan tong pawik. Oo na, nadakpan si Dudong Pawik sa bulad na pud siya. Una makuha to do. Sige, sige. Hawa dabi gimudagan ko di ang bako. Kinay kay isa-isa naman lang ta. Paunanay tag kisay unang makakuha sa gibulad. Sige kirara, in the count of 3, dungan taog dagan ha. Syaro mapildi pa ta ni Maria na gagmay kay Tel si Kirara. Hinay kini siya mudagan oy. Pas pasok dagan kirara ha, para kitay mo daog. Taog lagi taron. Mugbo bitaw cocktail pero kusog mong kumudagan. Kana ba, ayaw pagpapildi ha. Ako'y on account Mariha. 1. Hala! To! Ayo pa hinahinay dagan Maria. Wala gani kaya si Kirara si mo. 3. 3! Dali kirara! Pagdali na. Kami may una Dudong Pawik, Maria. Gone! Una taon si Maria do. Gani, una man ko. Indang natanin niyo, oy, kay nauli na ron si mama, kay mag-study ra ba ko. Sige mo.